RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Renante. Kamusta ba rin nante? Margapon, bebidong. Huwag ko magtuod nga anhira ta makita in Manila. Maogid. Gamay kay kalibutan no. Bito? Ato day, si Aileen ba? Nagkita man min dinis Manila. Aileen? Ugod. Kalimot nga Aileen. Katong imong kababata ba? Ni am siya dinis Manila. Kauban ni Juvie. Mo ba? Oo. Sakti lang bay. Ako tong tawagan nga magkita tang upat dito sa Lunita. Renante, ikaw ni. Ako itaw dilin. Hay, naku, ano ni mo, oy. Gawas nga ni Dako, ni Gwapo sad. Tama, og yun. Wa mapansin akong beauty da. Uy, Job. Why no ka taga-batagada? Ang nabisi man ka sa gwapa. Unya ang kinagwapahan, wa man nimo pansin na. Ay, tama. Ato tayo sa unahan na. Mangita tang kaon. Maayo pa. Uy, Pindong, librehi ko ha. Oh, may problema. Ako lang libre ninyo. Kay bagkukonsildo. Ayos kayo. Unsa to bay? Gimingaw ka ni Aileen? O, bepindong. Uy, basi nahigugma na ka ni Aileen bay ha? Murag maunay kong gibati na, bay. Unsa ba yung gidugayan? Pagkikita nya, panguyabi. Renante, Mo na tinuod, Lin. Nagkagusto ko nimo. May chance ba ko nimo? ganahan masab ko nimo sukat pa sa gagmay pata. Tinuod? Nga sa ato pa, uyab na ta? O, Renante, ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Ngawa ko nung panto sa dugay. Salamat ko kayo. Congrats bay. Salamat, ay. Huwag ko magtuo nga. Nagkagusto sa day si Aileen ako. Kinsa kang bayhana nga dili mo gusto nimo? Gawas nga gwapo ka. Buutan pa gyud. Bay, ingon ka na kay sulti na ko bahay ni Aileen. Oo bay. Unsa man na? Kuan bay ka nang hinaot nga dili ka makalitan ini ha? Unsa lagi na? Imos ko gipahinam da. Sulti dayon. Kuan mo good. Akong nakita si Aileen sa Lunita. Nga may kuyog na lalaki ug sweet kayo sila. Unsa? Sorry, Renante. Nga sa ato pa. Tinawag yun ay may kuy ka lalaki dito sa Lunita. Oh, Kinsa? Kinsa among lalaki? akong uyab sa una, si Josh. Unsa? Pero ayaw ka bala ka. Dili na ko makikita niya. Pasilo alam ko sa akong kibuhat. Aileen. Unsay mabdos ka? Mauna nan, maabdos ko. O batong Diyos ang amahan mo ba? O, Renante. Sinuo ko. Abi ko uwa na mo magkita. Nagsige pa gihapon mo? Wala may magkita. Pero katong una namong panagkita, may nahitabo na namo. Unsa? Hindi na ko angay ni mo, Renante. Nga sa ato ba? Magbinyo naman ni Diyos. Dili, Unsa dili? wala ko'y kontak niya. O mapauli na ko sa ato. Ato ko pagkatawon ng akong kimabdos. Bahala na lang og may ilong nga mahana. Aileen. Kalimti na lang ko, Renante, kaya dili ko angay ni mo. Mas mo na ako. I'm sorry. Aileen. Nasigunaw ng Aileen ba Niulit naman siya sa ato. Di lang ako malikay ni magunahon ako niya ba Naibaw bitaw ka kung unsa na ko siya kamahal. Lagi. Unya, saan mo na? Niulit naman siya sa ato. Kinamabdos lain. Busa ikaw, move on na. Ayaw na pasigig una-una niya.
Pina na katuig na kalabay. Sukad nga nagkalagyo mi si Eileen. Kumusta naman ka siya? Gusto. Ako siya tawagan sa messenger. Mangumustahan ko niya. Lin, kumusta ka? Nia, nag-antos nga way bana. Si Jose, wala siya mahapasin mo. Waoy, igo ako niyang gipahimuslan. Ug wala nagipakita na ako ang salbahis. Mao ba? Mubalik ba ako diya sa Manila, nan? Ha? Tinuod? O, lagi. Kahit laay kayo din sa ato, eh. Mubalik ko diha, kay mangita ko ang trabaho. Magkita niya ta, ha? Lin, salamat ka nagkita tagbalik. Huwag isugot ka nga, magbalik ka. Tungod kay mahal ka pa na ako rin, hante. Salamat, Lin. Ha? Mangulit ta sa ato? Oh, Lin. Gusto ko mangulit sa ato kay magminyo na lang ta. Sorry na na. Dili ko masugot sa imong gusto. Ha? Nga naman. May nakaila kong Amerikano sa akong gitrabahoan. Ug iya kong dadon sa kawas. Unsa? I'm sorry, nan. Mahal di ka. Pero niinihi kayo na mas pilion ko ang Amerikano kay nimo alang sa akong kaugmaon. Ay, Lin. Dili na gud ka pabugong bay. Mupauli na gud ka sa ato. Oh, bibindong. Gilaay naman ko din sa Manila, eh. Huwag ko swerte din, eh. Nagbalik to ni si Eileen, pero iragyan po ko gabihaan. Di ko uyok siya sa Amerikano. Mao nay pagaing nun bay. Nga dili gid mo para sa usag-usa. Oo, good bay. Maong, uli na ko sa ato. Adto na ko mangitag trabaho dito. Sige bay. Ayo-ayo dito ha. Pilan ko katuig na balik din sa amo. Pero hangtod karon na. Huwag pag ko malimot ni Eileen. Kumusta naman ka siya? Tinuod ka ma? Nauli na si Eileen gikan sa gawas? O lagi, nabot man siya atong usang adlaw. Kuyo ba niyang Amerikano ma? Wa man. Nangumusta man ganito siya nimo? Anong mihilag man ka? Wala ko na ako nga iatubang nimo. Nauwaw ko sa akong gibuhat nimo. Kung sa'yo ba't may pasabot? Gibiyaan ko sa Amerikano kay may pamilya man na ito siya. Kapa na din nga hitabo na ako rin, ante. Eileen, bisan pa man siya maggibuhat na ko. Mahal niya punti ka. Renante. Ni ako. Andam nga mudawat ni mo. Nga mo sabot sa tanan. Dawat na pagbalik ako gugma. O magpuyo ta. Sa basta tinuod ka pamilya. Renante. Bakit ngayon ikaw Gidawat ni Eileen ang akong gugma. O nag-live-in niyan kung karon. O nakabatunig anak. Dinin ng kutob. Nagkasalamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Renante nga taga Cacao Hilongos Lady. Ang mong kaagi gibata ng duha sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o kabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga ikala mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawi. I-address lang nining tulumanon. Handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon mas mga artistang maghatag pinabuhi ning akong suliran. Ako si Gian, 27 anyos, usa ka single mom ug taga Cotabato City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa mong kahintang sa amahan sa kong anak. Wala man gud mi maayong communication. May medical sa kong pangutana bahin sa nahitabo sa akong anak.
Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 18 anyos pa lang ko niadtong 2008, nagkay mamat ko ang amahan ning akong anak. Ingon ni ini ang mga paghitabo. Salamat sa paghatod ako ha, John Ray. Salamat sa pag-uman mo na ko. Sa ulitin. Uulitin ka dyan. Bantay ka man bitang mumabdos ko. Shh! Siyo eh. Kadungog niya ng imong magpapa ba? Oh, patadyo kang papa ba? Paligi. Naniguro kung di ka mo mabdos. Sige na we, kigabiin na kaayo. Sige na ba, paulit na. Sige. Night, mahal. Diyan, soda. Kaya, si mama. Sige na, arin ko. Nang, aris ako. Na, huwag ko tubag ah. Sige na, ikaw na lang. Kay gabiin na ba kaayo? Sige. Text lang mo niya ko kung maabot ako sa mo ha, okay? Amping ha. Jian! Oh, lagi man, nana. Naunsa man mo anay mong uyab, uy. Tibok hapon mong nagkuyog. Gabi ka na ganing nauli, o. Unya mag-istorya pa mugdugay dihas gawas. Diin man mo. Nanuroy gud ma? Bantay man bitaw nagdiin na abot na inyong pagpanuroy ha, Gian. Ma, Pastilan, Gian. Bata ka pa yung taon kaayo. 18 ka pa lang. Simba ko og, unsay dangatan ni mo anay mong uyab-uyab. Maong likay gyud in taon, anak. ma, Unsa gani trabaho anay imong uyab? sub-teacher ma. Oh, tiaw mo na. Wa pa day klaro ng iyang trabaho. Maong pag-amping gyud taon sa imong pagkababae, Gian. Nga naman eh. Nga nung labi pa dyan kay isuka. Gano'n ka diyan, ha? Gano'n ka? Pa, Unsa man, gano'n nagduka-duka ka man, ha? kuan, gipanuhot ang tingali ko pa. Umagot ka maghapon gabi eh. Oy, nakunsa man ka, oy. Nga nung wa man ka maghabol nga, tingtugnaw ba yaron? Maubitaw pa. Hala, iinom ng tubig init ito, aron mawa ng imong panuhot. O pa. Mao ka na dyan eh. Nagduda kong maabdos ko. Meron ba taon? O nga ko. Nga man tabo man nato. Mauligi, pero siguro mo ganun tatunang kung... Oh, sab ni problema na Gamay pa ba kong sweldo? Unya, unsa o man nilo na. Pinang... Malakaw ko. Pero, mabalik na dahin ko. Kini. Im na ni. Tablitas? Para unsa man eh. Basta kain na. Niya, pari siya ring soft drinks. Kini. Dyan ay, wala kong nalipong. Lipit ka ng tambal nga kung di pa tumar ni mo. Atong, ano pa rin tumaro na? Kaya para unsa man kita ng tambal nga magipatuman ako, ha? Dyan ray. 18 anyos pa ko diha na mabdos sa akong anak. Wa pagdiktaon ko'y buot. Wa ko'y kalibutan, kabuot ding ipakuha sa nakapapablos nako ang among anak. Apan wa na ko mausab og tumar, dihang gisuwayan ko niya patumar og usam. Kay nalipong naman ko. Gikan adto, gilikay-likayan ako sa nakapamablos nako. Nangapa ko sa dihang wa na siya pakita nako. Last namong kita, dihang 3 months sa kakumpiyan, nga nagtuo kong dad-o na ko niya. Apan last sa dito namong kita. Nanganak jud ko. Kung kaluoy sa Ginoo, normal ang bata ang akong gianak. Unya, Nakaanak ka na gyud taon, Gian. Gikaluyan ka pa sa Ginoo nga wa gyud kalisod-gisura sa imong pagpanganak. O, goy, apelido sa amahan ang ipadaan na bata, ha? Aron nga, makarga ka na bata is beneficiary sa iyang amahan. Unya, kay naglikay naman kahatong tawhana. Oh, pagitao na to. Likay-likay siya. Tanaw niya, daoton ka siya siyang trabaho nga pagka-maestro. Diyan, John Ray, gatol ko sa mga sa mong gitudluan nga tunghaan. mo lang ko kipasagdan. Hindi ka balaka. Saan kumuhatag og sustento sa bata? Matagbuhan. Salamat, John Ray. Salamat. 2,000? Maura mo ko na makayang John Ray, ma. Aw, mas maayo na lang hinuon na kay sawa. Apan kung magkadako ng bata, ug magkadako sa bang konsumo ng bataa, makuha ang gid na Gian. Igo-igoon ko lang, ma. Sabta na sa datos, John Ray. Sub-teacher pamanggod ang iyang trabaho.
Unsay 1,500? Mao naman lang nagihatag ni John Ray nako, ma. Uy, naunsa. Imbis nga magkadako, nagkagamay naman hinuon. Api ka nagtingali siya, ma. Uy, di na magsilbi diyan, uy. Kas bayag gatas ng inyong anak. Mangita lang tingali ko trabaho, ma. Aron makaabak kong John Ray alang sa among anak. Gian. Ma, Oh, sa iyo ka man laging nauli, Gian. Half day ra mo? nanangit mo pa uli, ma. Kinalipon ko sa trabahoan. Uy, unsa? Nabughat ka naman ka, Gian. Nang laro tabang akong buhok, ma. Mao ba di bughat? Oo, kaayo. Ingon anak yun ang bughat. Buundan lang tingin ko sa akong trabaho, ma, uy. Kay kapoy man kayo dito ang akong trabaho. Oo niya. Mo-abroad na lang ko, ma. Unsa? Nagplano ka mo abroad, Gian? Nakarargad ko sa gawas, apan kita nagto, wala gid mohatag og sustentong amahan sa akong anak. Wala sa kong reklamo, kay mauwaw ko tungod kay dili may kasal. Apan nagadako na manggod ang bata o nag-eskwela na, nagkinahanglan na jud ko og abag gikan sa iyang amahan. Ang akong pangutana mo kini mosunod, unang pangutana, dili may kasado sa amahan sa akong anak. Magkatarunganon ba nga ako sa patubagon sa bata sa financial nga panginahanglan niini, bisag dili kami kasal? Ikaduhang pangutana, apelido sa amahan ang gidasa kong anak. Baka avail ba niya ng ako anak sa benepisyo sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, dili pa mi magkaproblema ang akong anak sa umaabot nga nagdarabas siya sa apelido sa iyang amahan nga di man mi kasado? Ikaapat nga pangutana, sub-teacher ang amahan sa akong anak. Asa o unsaon man ako pagpangayo og sustento niya? Asa man ko mudangop? Ikalima og katapusan, niagi kog bughat. Naglarot ang akong buhok. Dili na ba din maulian? O sa may akong buhaton, aron nga dili naman larot ang akong buhok. Palihog tabangig-tabagi ko, kini ang akong suliran, Gian. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa Yes. mga ginadiling drugas. Ay namo pagdugay padala yung suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man iki sa mga iglit na tuon Yeah, ako agree akong amigo nga taga Mindanao partner, no? I don't know where exactly in Mindanao ng ilang lugar ni Mauro. And Mauro, sorry kayo, nalimot ko sa imong family name. Kay nakahisgot manggod nga nagka-partner mi ani sa Tinisan sa una, no? So mayong pagpaminaw ni Mauro, no? Na taga Mindanao. Siya mining offer good partner kanay nagisgot sa kungalan. Sa kailan din Dr. Obra? Sa partner mi na sa tennis. Correct. So mayong pagpaminaw Mauro. Na sorry kayo, nalimot ko sa imong family name. Letter sender today, partner. Atong little sender si Jane. Jane. 28 years old, taga Yes. Cotabato City. Cotabato. Ah, Ako gaan na Cotabato City. na. So kisam unsa man Kidapawan, South Cotabato, nakanan ako. Okay. Ah, Punto legal. punto legal kining kan Jane nga problema partner, 18 years dihang namabdos sa usa ka sub-teacher. Wala kini manubag sa iyang gidangatan. Apan dihang nanganak siya, apelyido sa amahan sa bata ang gipadala sa bata. Aron kuno makarga sa beneficiary sa amahan. Apan nagkadugay, wala naman mohatag og sustento si John Ray ang amahan sa bata. Ilabi na kay na siya sa abroad. Uy. Wala na gyud magpakabana pa Uy. ang amahan sa bata. Apan nagkadako na karon ang bata ug nag-eskwela na. Nagkinahanglan na gyud siya og abag sa amahan sa bata. Oo, uy. More on financial assistance kini Siyempre. partner, no? So unang pangutana, dili may Kasado. dili may kasado sa amahan sa akong anak. Makatarunganon ba siya nga walay siya tulubagon sa bata financially kay dili may kasal? Ang kanang sustento, kanang obligasyon, kanang tulubagon nato sa ato ang anak, kanang tulubagon sa usa ka amahan o inahan. Ngadto sa bata wa na nagdepende kung naminyo ang amahan o ang inahan ana. Automatic na partner. Automatic na kang imong relationship dili ngadto sa imong co-maker sa bata. O dili ngadto sa bata, directly. Yes, klaro So kay even if dili mo kasado, obligado si father. Yes. Okay. Ikaduhang pangutana, apelyido sa amahan ang gidala sa akong anak. Maka-avail ba ni ana ang akong anak sa benepisyo sa iyang amahan? Kung gi-declare sad siya as a beneficiary Oh. sa iya papa.
No, kay of course kanang mga benefits like SSS or unsa nang mga kanang mga allotment no, alate, magdepende man gud na kung kinsay gi-declare ngadto sa hingtungdan meaning sa amahan. Ha? So ato nang Alright. tanawon gyud. Oo, ikatulong pangunta na. Dili ba maka problema ang akong anak sa umaabot nga nagdala siya sa apelyido sa iyang amahan nga dili man may kasado? Makadala gud siya og apelyido kung motugot si ang amahan no ngadto sa pagpadala sad sa bata. Wa man ay problema. No, ang implication na gid ana no unsa naging meaning ana nga giangko niya nga iyahan ng anak niya kana nga iyang gipadala ang apelyido di siya kalimod nga iyahan ng anak so naa say masamot nga naa say responsibility ba ngadto sa bata. Okay, so ikaw pat nga pangutana, sub-teacher ang amahan sa akong anak. Asa ug unsaon man nako pagpangayo og sustento niya. Asa man ko mudangop. Okay. Sub-teacher pa na sa DepEd. Asa man asa man siya mo kan reklamo. Pero naman ka sa abroad ang Aw bitaw iyahang- no, ning abroad naman. Papasuwat ta kibaw, we'll check kuno with the POEA, Oo. no? Kung asa gud ni na in charge ang bata or pwede man gud nga mo file na lang tag kaso dire unya tan-aw na to ug asa na nagtrabaho mo sulay tag pa perform og foreign judgment ngadto sa gawas or pwedeng masturyahan na lang na nimo no kung kaila pa nimo ang mamag papa aning amahan sa bata katultol kag asa sila murang pwedeng sila na lang istoryahan. Ug hangyoon nga oy ayaw pud intaw nigdaliti imong obligasyon aning imuhang anak kay nagkaanam na nigkadako. Ilabay po ng apo, no? Correct. Inamigo na lang, ayaw na lang gyud kanang inisog kay maglisod na ta. Lagi bitaw usahay ba partner no mas inamigo na maayo lang. biyag pinaagis diplomasya. O lagi. Kani punto medical ning ikalimang pangutana. Yeah. Kay ni agis siyag bughat ng larot manggod kuno iyahang buhok. Dili na baday kuno na maulian kung manlarot ang buhok ug unsa kuno buhaton para di na manlarot ihang buhok. Ang buhok manggod nagitong nag-alopecia partner, no? I suppose wala kay mga inontag infection nga kakusog alopecia ang paglarot og buhok o maupaw. Kung wala lang mada ang hair follicle o ang kanang root gyud sa buhok pagkaibot, posible nga tubuan pa ni siya og bagong buhok, no? Pero kung nada, Meaning sinaw ba meaning kanang sinaw. walay rough mo man ay alopecia di ba? Alopecia, So natay mga daghan nga mga shampoo. Ikaw partner na kay na ilan partner? Naay Mga daghan shampoo pero kibaw ka if you want sa kanang barato nga treatment labaw na kung dili na alopecia ang imuhang kanang sakit nanlarot lang gyud ninipis imuhang buhok sa bila. Pwede. Utang nimo magabi kana si imuhang sa scalp. Ug dili- i-massage mo kanang sa bila dali kinapatubo nang sa bila pwede na ginagpaso. Kanang aloe vera ba or extra virgin nga coconut oil. Extra virgin coconut oil Effective kaayog yun ug siya. aloe vera. Mapalit ra na ninyo sa pharmacy. Pwede na ninyo inod-nod ninyo sa inyong buhok magabi nga i-overnight while natulog mo. Effective para nako, it's really effective yun. Kaya thank you very much Doktora Eileen Yes, Batan. based on kaartehan ni partner. Mauna, no? Alright. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og mayong adlaw.